Ano mo ba? Hala! Asa ka ba? Kusga? Atesen. Dili ba? Ligo. Og. Dagat. Lagi. Ligo dagat. Ligo dagat. Ligo ka dagat. Ay, sig tablet ping wakay panuglay. Hello guys, naday mi diri sa dagat. Dalikyat mig pangaligo guys. Ate. Dali kami nakaluto oh. Oh, di lingong kay kung apo. Terde boy. Terde boy. Mahagan na ka. Upawa John ay. John ay tabugok John. So mga unsa gutom kayo. Nang to guys. Gutom na kayo. Hindi lubog. Mamay ka gilabong. Macam club. Kadaghan na no? Ada ka nang daghan kayo din ha. Kanang gagmay. Away, karton mo lang kayo. Daghan kayo. Balik dayo na. Parao ka na gay, awa. Kabantay ka na. Dirao na ba, awa. Daw. Kabantay ka na, panahan. Tara, kanang daghan kay gagmay nga murag bato. Aka na. Dili ari ha. Ato. Go! Daghan crab dito, third. Pang dila no? Akong ngapin. Disgustan kasi mong uyab. Ha? Disgustan kasi mong uyab. Ano ko? Burrito ba ni bugoy asang to? Tuga ba? Dong! May ham dong! Ah, Ham Awa. ham! Come here! Dito gud siya. Daddy boy! hambe. Oo. Okay. Nang na sila. Man ako gaingan nanghangyo yung mga anak ba. Siya magpasol noon, magsuko pa. Nga dili nga ang anak. Ang lagi ka nun. Ang imong mga anak ba nanghangyo ba nanginhangla naguras nimo. Karon magpasol-pasol man ka. Anjo ko ay biloto lang ko nimo.